Nasa linya na to karon si Kapitan Rodrigo Dudong Abangan sa Barangay Zone 2. Kap, maayong buntag. Good Sir morning. Marcel, may buntag. Okay. Kap, diretso na tani Kap, kay medyo nadugay kog tawag. Tawag si Ma'am Didi, Sir Tuping, tungod aning distribution karon sa province dito ta sa Bansalan area karon. Okay. Kap, diretso na lang taaning atong pangutana. Unya na po yung mga pangutana din ako pong ibasahon para matubag nimo isa-isa kutob sa makayas ng oras. Kap, kalabot lagi aning pag-distribute sa mga relief goods sa Barangay Zone 2 ang ubang mga concerns sa mga constituent na to nya wala sila mahatagan. Unya na ay mga istorya din nga gipugnan kuno ang kwarta sa barangay o sa mangyoy nahitabuan ni Kapitan. Okay, Mike, may buntag sa tanang naminaw o kutob sa maabot ani ang inyong stasyon. No? So, may buntag po sa tanang taga-Sunados, especially nga maugoy murag na kuhan kayo sa sentro sa Barangay Sunto. Now, ako na lang ipasabot sa ilaha, Mike, nga magayo lang ni og kanang pagpasabot, pagpasinsya bitaw. Na ang dagat mangud ni primero, Mike, no? Kanang magabot mo ni Sara Duterte katong yang kuan. Ipatawag mi sa EBC. Then sa EBC na initial may quota nga 420. Naglabi mi sa BWD sa Ma'am Kuan sa head sa DSWD nga. Kung may mo, Ma'am, nga 2015 pa man daw na ang kuan ni Sara Duterte. So, lingon siya, i-submit lang. So, pag-submit, may yung submit sa health worker, 875. Nga, i-identify nga poor of the poorest. Now, ni-submit ni, kiningon siya, i-submit lang, akong ipawa ng mga health worker town, naghimo sila ukuan na sila may nag-identify. So, pag ikukuha na mo, niabot na lang 720, dengon ng kuha na, okay ra. Okay. Pero pag actual final, the same day, 420 ra. Sa identified alone nga, 870, kulang na kayo. So, budget, pag abot na itong 420, moto, ang una na mong gikater, ang 420. Precisely, ang tao, di man yun kasabot, nganong siya, nganong dili ako. Then, ang sunod nga wave, ang katong 430, more or less, ako na pong i-deliver. Okay. Then, sunod, nanapod gahapon na ay 1,260. Mao na po ito'y budgetan na mo nga ataganan. Ako, mayroon ko, Sir Mike, na tanan kung unsay mag-recommend sa mga health worker, matagaan na. Walay dili tagaan. Dili tinuod na Sir Michael nga pundan ang kuan kaysa mo kung mupugong nga kanang budget sa barangay para man sa tao. Ang ako lang hangyo sa ilaha, ulat lang tag kamay. Kay wala maglingkod ang mga taga-barangay. Kung atong tanawon, Sir Michael, March lang, wato nga 3 consecutive weeks ang mga tanod. 8 hours. Pagpasok sa COVID, i-deploy na po na ko buntag, udto, gabi para lang among masatisfy ang kuan Panginoon sa gobyerno nga walay pagkauson usa mintas tanto. At the same time, sige kuan ang mga tanod, ang health worker po nag-house to house para lang ipasabot and even campaigning nga tanang musulod sa Barangay Zone 2 just to protect sa taga-Sunados nga magsulod diri is subject siya for quarantine for 14 days. 4 to 5 days na siya. As a matter of fact, ako ganin nihatag motivation
para lang maningkamot ang health worker nga pag na maabuti na i-inform kayo kay isa din na to sa PUM. Okay. Now, within the week, katrabaho ka, Mm. buntag gabi ang mga health worker town. Di ganun usahay matagal, Mhm. mga dato. Mm. Now, nipasok na po ng isuan sa quarantine pass. Mm. Di ba? Mm. House to house na po na determine kay ang balaod isa lang ang tagaan sa pamilya. Yes. Mm. Especially po ka ng rules na social distancing. Mhm. Precisely, nag-house to house ang mga health worker. Mm. Buntag udto gabi. Di gani tagdon during the time na among panginahanglan sa profiling kay usa na makatabang sa among era. Kung dakong population, dako kay tira. Okay. Pero ang gisuffer nila taon, dili tagdon, lion, dili may accommodation. Mm. And ang realidad mo ganun na ita po. Mm. But now, nipasok ang quarantine pass. Sila na i-blame. Kaya nga nung ato Mm. pagitao na. Pero okay naman na. Okay. Balikan na to si Kapitan Abanggan. Katong inyong mga pangutana i-prepare kay kitagaan na tong chances kap karon niya makahatag sa iyahang side. Aside pa itong Okay. pass. Subot So, pasabot ani kap within murag a week. nagtapunok na ang trabaho kap, nagpatong-patong. Muna. Oo. Okay. Mo boy pagpasok aning kang Sara Duterte nga kuan food fact. So precisely pag kuan sa food fact, ato kong istorya gani nga poor of the poorest ang unang tagaan. Mm. May priority. Precisely na. Okay. Wala akong hangyo sa mga tao kay pag pero lang negative na daan. Mm. Ibukbok na daan ng mga health worker nganong naipinig. Mm. Muna akong hangyo sa mga tao nga pagdilit mo sabto no sa nganong wala. Okay. Nga nganong ako silingan mi wa ko tagai Mm. as recommended sa health worker na Mm. kanang pagsabot lang unta pod. Mm. So pagsulod sa barangay lain na pong pangalan. Mm. Then karon na po 1,000 subject for one pa na appropriation. Okay. Pero na kwarta Sir Mike ang barangay. Okay. Dili lang ko magpataka because this is my management. Subject po ko sa rules, DSWD ruling, sa DILG at the same time sa COA and the accounting. Walay ipugong nga funds ana. Mm. Pero rest assured nga ang tanang mahatag na itaw, Mm. dili lang ko pwedeng pangunaan what to do. Kay naa po ko dignidad nga i-protect nga dili ko inuna na nga pagkatao. I can manage magtinabagay lang ta sinabtanay. But whenever og dai dili malista kon I'm open, i-submit lang imo kog lingon ay nagpangaway. Tagasunto akong hangyoon mo magpinabagay ta. Tanan matagaan. Ulat lang yun ta, kaya ana andagan sa panahon. Okay kap. Wala di matulog. Klaro diha. Wala di matulog, manikamot may nga matagaan tanan. Kung unsa ilang Okay. intention, kay dili na akong pagkatao. All right. That's why kap Don't sa atong me. gikuha karon aside nimo. Anyways, namang gyud puy uban niya nakasabot og naaman puy na of course nagyo nakadawat sa Manijan Buntuan ingon niya dinhi nakadawat sila. Then naatay mga pangutana diri kap nga ato ang i-cater si Sunshine asa ni Mia Pearl. Ang mga nangutana kap taga zone 2 siya nga we need honesty and transparency kabahin sa budget na na-release. According sa mga nabasa niya sa post ni Kagawad Sheila Kagas, adunay 443K or more nga budget niya na-release. Ngano daw nga 30 lang kasako nga bugas ang napalit o niya 3 kilos ang mga gipanghatag. Unsay atong tubag ani Kapitan?
kana magod Sir Mike kanang as of the moment naman na siya Mm. nga nag-emergency. So nagkulit pa ni funds. Okay. Pero rest assured nga kanang kuan na transparent. Ako bitong giingnan kitagawad sila. Mm. Kung doubtful ka sa operation, anhi kada buntag tanawa ang barangay ug unsay gihimo. Mm. Wala man ko gitago. Ayaw ipabilib sa mga tao. Dapat magtinabangay ka. Dili mata. Paraon sa man. Imo kong dauton. Karon, ineksisyon na ito. Taga-taga pilay banda na. Giinan taman ka, careful ko sa kwarta. Dili ko magpataka. Ayaw ko pangunahin. But rich assured, tanang kwarta may badaan sa mga tao. Ayaw ko pagkalawin sa mga tao. Mm. Mientras tanto, ako pa'y kapitan. Respeto hay ta. Wala mo kong tago. Di mo kung kuanon nga. Di po gitago ang kwarta. For how many years kagawad? Nako'y digdigidad sa akong pagkatao. Wa kong mangawkaw. Ayaw ipakita ang abilidad nga masahod ka. I-reserve na. Ayaw pang muliti ka. Unya. Sige kag pang-solicit sa mga kuha-kuhan, mga prokortahan. Ayaw sa. Ulat ako, that is my time. Okay. Kap, lahi pangutana, Kap. Salamat na ng clarification. Si Nerdla. Mr. Punong Barangay, unsa ang proof nimo nga moingon ka nga 90% na ang nahatagan. Amo kung nagsulti ba ka ni Kap, ako lang nagibasa. Sir Mike. Di ako sa tiwasong Kap, no? Kanang detalyado bitaw niya. Interpretation mo ko na tao. Okay. Kung nag-imo kong statement 90% during the time, Mm. katong 455 deliveries, kay sige na deliver. Okay. Wala ko maingon nga 90% na sa entire sunto. Mm. Okay. Ayaw himo agog negative. Yes. Dapat magtinabangay ta. Ug unsa may kuan tabangi ko. Dili man ko perfecto nga tao. Okay. Ang akong ikuan for the welfare of the barangay Zonto. Nag-maintain ko dignidad. Dili ko kurap ka tao. Mm. Ayaw i-charge na ko na. Okay. Open ang kuan. Gihinan taman mo nga kuan. Ug na mo'y doubtful sa operations. Open man ang kuan. At the same time, Sir Mike, Mm. kada bulan ginakuan mi sa kuwa. Not like before nga pasagdan ka karon every month. Tanawon ang kuan sa barangay o nabay binuang. Mm. Kung i-charge ko ninyo nga kunohay magpabilib ka nga akong gitago ang pundo. Ayaw disclose. Taas Okay. pang panahon. As a matter of fact, Sir Mike, tingnan na lang. Mm. Asa man daw mo within the year Mm. as barangay kagawad. Diba during session napasalig mo nga i-deliver sa mga food pack kaya districting mangguna ko ang barangay Sildo, Sir Mike. Mm. It is being divided na sa tanang purok. Mm. Now, asa man mo pag-deliver sa mga health worker? Mm. Nakuban ba mo? Di ba iinanta mo kung naala unta trabaho unta mo sa inyong district, this is the time na kada tao nga mangutanan kana untang Facebook o kanang sa kuan dili unta na mabot. Mm. Kaya taga-barangay magkakasal man ka, you should know the operation sa barangay. Mm. Inyo untang napasabot ang inyong area. Kung gatrabaho mo sa inyong area. Ay, ubang kagawad, asamat, ato si Kapitol, pila ka tuig. Ya karon dana po sa City Hall. Ano na makadiha, nga naaman ang imong barangay sa Sunto. Mm. Ito kay gihimo, no? Imo kung paningnan sa mong trabaho. I'm open. Mm. Kapalo ko sa akong trabaho, ay ko pangulahi. Ayaw pabilig nga mas may pagkanako. Mm.
na eleksyon. Wala. Respetuhay ka.